Good morning. Yeah, good morning guys. Na Maniligsa ka guys ha. Wait lang ha. Sagbot guys. Ito siyang gunahan kay sagbot na. Pista na baya.
Order, dato sabi. Ha? Nag-order. Sara? Hmm. Pag-asin niya. Kahoy. Upla. Wala yung nagdagha o tag-as. Hindi ka ito, no? Itang hambog ni. Okay. Wala na ito. I-deliver niya. Ha? Wala ito kamalo ba? Kaya, pangkuan to, hoy. Hindi na din na mahuro. Pista. Kami nga. Ano na paano sa una. Ayaw. Bilang gana nito mo kawaman. Apong kainan na. Nakakasay ang nanay sa'yo mo kalit ko kung saan sa kahit sa'yo. Para may kahoy po. Kusin pa ba? Kani sila imong kuan Julie. Popcorn. Nasunog di ena. Pumamubo ay, basa ang yuta, buwa. Nakamanday dani ang trabaho. Wak ma. Yan. Kanidoy ba? Asa man may butang? Ano bang kuwan ka? Hangin ba? Ang silang irego. Ditong gamay. Ah, Dito sa gabot tong bangko, nung lamisa gamay. naapay butang na dito. Ay, butang na. Mao dapat manok ug bugas. Mana? Mahog na kawak pa. Karena mga pisan ang ibahukan. Bugas. Butang ni isa kay si Cyrus na ng bingkuranan doon kay gawas na. Si Kwapo, Kali, ato ibutang na kang mahinog ang dali. Ay uwa po lang na yung mga etusan na ilang isa. Asa ibutang? Ato ra, Sa ato na yung nalig. Ano yung bukas isurod na dana na ah. Taladay. Day. yun na ba? Tugas na hoy. Day.
Mga may pizza guys, oh. Pizza guys. Napoy milk tea. Milk tea guys, oh. Milk tea. Tapos naikuan diri guys, oh. Butong. Kasi magbutong mi guys. Kusinsilyor ang. Guys, oh. Pila rin, barato ra na? Oh, lalo kasi may bulkit pa. Guys, giti. Ah, Sophia! Guys, Tay! Tay! Bata guys. Ano sa kanan? Babaho na po. Amo ni ko ninyo? Ito na yung atong English. Hey, you can eat the pizza? Yes or no? Yatis. Naunhan ko da. So, akong bisita, oh, gikan ni Cebu. Huwa. Iyaan nga gwapa, tambok. Siya guys, naghiwa siya ng kuan. Na ay paliya, rarabang dagkua. Oh, Palidyo. Uy, nabuk. dagko. Tumatagnaong. Oh, na nagsirilak kadto. Oo. Tali nga, kaya nabuktot na. Uy. Isyas, huwag mo naman ito. Paano ay sayo pa kayo na, sayo pa gani, guys, oh. Walang kila. Hoy. Tara guys, oh, ang paliya guys. Humana oy katong tanom niya tong kasi putangan na to siya kuan guys. Kiss me kanang Pag dumahin na yung nangailangan. kuan ba mga gampaliya? Para ba tayo sabaw? Isay ka rin. Ya ba mo kuan ba gampaliya? Pajama, gloves. Hoy itlog dito, kuan dito tulo ka itlog. Kailan na lamok daghan. Tulo di ka itlog la, gikas na nako. Ginaging na din yung lola ko bitchin au sarap yung gikas. Nani na ba na siya tong ukang papa? Oh, sige rin na ganhi. Bili ni. Pero wa siya kaubag panglaw, kaluoy niya, wakatog panglaw, kaligo. Ligo na matagkuan. Kinahugan og tubod. Sakyanan. Guys, so ako pa rin bukon lagi guys. Ha? Blockout nga 20 pamasahe hoy. Aw, kuan dito. Kinahugan? Oh. Kinahugan. Wow, anay. Kana humagpista pohon. Kaya, kita ko nga, Kuan pa man na ay hinugnan na. Pista. O magpista ba? Hinugnan na oh. Hindi kayo ganyan, nagutos biki at tulak-tulak ilo. Diri na oh. Ari oh. Kani may lamas itong niya. Ini lang mo kuy. Bitaw. Nakita kong bateri. Yung ko. Aircon.
Wala lupi at ito sa aircon. Narabot to'y buwad ganina. Kan bakal buwad? Yeah. Hinahin na mga kaon. Kana kanon. Yan na. Ang tapo pa rin. Ba may buwad dito? Hindi nga lang dito. Akong tanda na patis. Alam pa patis. Alam mo yan. Buwan man. Amin akong buwan. Wala mo'y buwad. Ako hindi magpunta buwan. Kaya makagawa ng aso. Adi ka ay day no. Guys, mag puga ta ni kay pait man ko dili pugon. Puga na to ni siya guys kay. Pait man gud siya nay pait gamay. Puga na niyo pa kita ni. Na man gud ni. Ina ko sige mo akong dito mga impura. Ako stop ni diha. Chuma please bro impura. Tuon. Tuon na tanong ma. So gay buwan, kasihan. Tuod siya og kuan 897 kasi mo ato 1,000 kapin. Ningaw ko glasit, di nakako ng 500, 600. Wa din ningaw, 200, 300. Pag may klase, domingo di ko maligya. Pag kamera ko sa bago. Wire. Guys. Badi naman tutod lang kay. Hindi na magsamang sa kuan, na tulad tindaw ka, kulahan. Magluto mo yan, mga saging, turon. Na, kung ispila ka dyan ba? Ya, ako mga kumain alas 10. Ano ka bang pagkakuha ang itlog ni Mugsos? Yan makapas. Okay na ba yan na? Na hoy. Na. Kaya tanugasan guys. Parat na kayo ni. Sige. Palit, takin si buok. Salad. Ano po ni kayo? Mantika sol. So, kahoy raman ta. Kahoy. Guys. Luto sa Lampadilla. Parisan og bulad guys. Kaon ba magbulad guys? Bulad. Bulad. Ha? Wa na may baboy. Pia. Hugas ring ano sudlig tubig gali. Ito may ugasan ha. Kari ba tubig? Ako mabuak na. Kabalo maguna siya. Nagbulo ko kay nalingaw gina siya na kumanta. Pinaka sa jimbo dito din. Solar. Bawal na dito kunik di ay. Asa mi sa mo kunit? Hindi na rin siya ko. Amurag ni kunik na ila juicing bayad raman na siya. Tuto tagang paliya guys kay pantay sud andri sa bukid guys ang paliya raman ba Maligyan tubig. Maligyan tubig. Kusumo na diri hoy isa ra bayat tutong una Oh, mao gani. sara nya hinahinayan ako palit kahit ko primero duha Gulit ya niya. di katupang kuan ya duha to pag sugod ang tinda ya kahit na po ko kuan mintanan pito Ilang galon din may suto. by 5 nya pagpalit ka 150 na naisulod kahit pag ganit po kong duha na po Asa basi mo mo pa kuha? anak mo ng pansyang ba sa RG manatabaw Pait. Sus de, wala di ay. naman ya pait na mo pait na mo palit na po gani kong duha paliyat ta guys Mantay kayong sud lamas ba lamas sorry guys git ring napita kayo magsuga guys ano naman siya guys ba luto na ta guys ha tayo na to siya mantika guys gamay rang mantika pwede po na tama na guys Ayan ang bahaw. asa Wala lagi. bahog man kung nagbibi kani karon po kita ana dito to kuan tong bahaw maluto o bahog Ugma na lang. naugma na naman na Nagyari gamit kanon. Susunod.
Makdo ng Koreano. Nawa, oh. Ay, marantap ito. 5. Tumumay. Ang bito, no? 5 na. O, 5 na lang ugma. Hindi na mahuro to sa ngagon. Muni, o, gikan Cebu, guys. Binina ni Abot. Kinakusgan. Kusgang baho. Nag-chat, di ba nag-live po ganina? Yung istorya ko sa lamisa. Comment ni Serenita. Hante, comment. Tese? Ang tumalipon. Ay, yung nakabisita. Ibog to ba? Ibog. Shout out ko, Renita. Naibog ka, no? Adoy. Naraba mi ihaw pohon. Yes, oh. Doy, kaba pang TV, Doy. Hala, bang bibigi pa TV to ganina da? Wala, wailon. Na nagtuplok ng inday eh. Luglo, din ako din na yung ipamsin sa yung wifi. Wi-Fi ganina siya. Iconic ba? Hala, hindi na kung sa'yo na. Parang, O pwede pa ko na i-Gcash. ako yan, may pibili na. Wi-Fi dyan sa bay? Mo, tala ito sa abang. Yapangan. Nagapag na sila. Kakibay. Pusin ko ang buwan. Mga ka ni airport, ito kapatid ko. Airport sala. Nang kami na mamisala. Malapatay kung si Ganda, hindi na nagalaan mo ulit. Balay dyan siya o kanang kuan. Balay na. Ang tagiyana doy, taga-kuan. Taga-inabangga. Nars siya sa Dubai. Nakabana po sa nars nga anang Indiano. Wala lang ba? Kami pa nunag kuyo. Eh, Diyos andanas, dahil kwarto sa taas na rooftop. Dora sa inyo ha. Ha, ilay pa mo sa kay Tisikol. Diya karon no kay wala man mo kisa may nandito. Sila taan. Namagin akong yabi akong hindi ako. Kato na nga ito may mantayan. Gagawin nyo, tat ito si Kamplong. Yabi na bilo. Sige pa may waliyam. Yabi. Sige sa pisos ng bago. Gusto yung pasto. Pakaroon. Ako hindi. Yan, ito pit ng dabangan ay wifi. Mga dalasas si atag. Kaya may wifi ito. Bao pag kuan man makatawag ng video call ng kuan eh. Wi-Fi. Ano man? Bao. Alig yung mga alig yung mga bisa na kayo na sikit ang dahil sa inyong mama at mga daga ba? Kung hindi na nilang pagtiyaw at Kristia kung mga doon na pagdagaw. Karoon, susunod tayo. Hindi ka pumunod na. Yan, nanak at panang sa mga tayo. Hindi kami sabi. Yan. Ang Koreano, yan ay mo bayad sa parang kakao. Ito ay ginawan. Tapos 1.5 na ang Nya. 1.5 na ang ginawa na ng wifi. Tundot. Kamu ibayad sa binulan. Siya. Ayan, ako nagsasabi. Ang ngayon lang silo. Ilan, mama at mga daga. Teleponik sila. Ilan ang ilan niya. Mahino na ako. Sige. Ilan man. Perfect siya. Bakit? Yayawat sa bibli mo. Sa mga sa mama mo ng baboy. Berlis ka ko no. Iyaw ang pinaglaan. Iblaran Sa doon. adlaw ron. Kulis. Dapat nila. Merkulis ron. Oo. Berlis mo. Pista.
15 kanina. 15. Bernes, pista sa Sabado. Oh. Ito yung narito, dako po, litsunon. Pista ila sabi, litsunon. Pista ko din. Katapusan. Mayo. Sila po sabi na pala. Duhay lang yung kalit. Dako na po, litsunon. Kuhan nga niya silang, ngita pa rin silang. Brigya ito ng bakila para kapang kumpuhon. Ila ka kuya Edwin din mo. Ano ba ka? Bilik-balik niya. Para kang kapang kumpuhon. Duha ka to eh. Pero guys, oh. Ampalaya with egg ni siya guys ha. Takluban. Ayun guys, oh. Na egg siya guys. Wala na sudan din sa mo ang bukid guys. Ampalaya with egg. Diba? Wala na kung ipagkita ang pagbutang sa itlog guys. Kay nani sekreto nga ingredient nga wa dito wa diri guys. Sekreto rin siya nga pagtimpla. Signani rin siya guys. Arsa lang lamian na siya guys. Diba? Ampalaya siya guys. Guys, pag madilit yun eh, makabuta na kanila din. Mula pa. Paku na pakuan. Karon na po rin wa ni klase dyan. Ay, tinong sa biro. Yan ka magka nakapanggagilan. Meron yan. Ini tabang manok. Kalit mo po. Kalit. Guys, kahit po upuan. Tabang manok. Ya, ini ta. Agway na. Ba. Ini ta. Ano sa Kaya sa una ha. ano sa Gapuliya Kaya sa una ka ba? Ini ta. Cek. Ang katong butin din eh. Kaya niwa. Nisuda. Nalapapang pa rin ka. May palit. Kasala ka pa. Katinda. Uy. Nara ba ito mo ang iman may daghan? Na tipong ka daghan. Gusto si man. Wala naman yung daron guys. Ta. Jadi boleh nak ya. Guys, oh, buhat guys. Parisa ampalaya with hingan ani. Buwad. Ba oh, guys, oh. Ya. Ya. Ba oh. Kau gilaga. Ha, ilaga. So, ano kay buwad o ampalaya at akong giluto ganina.
Guys, kanon. Yan punta guys. Hapon. Wala yung payat. Wala yung iwang. Kapag sinilas ba? Pag nasuot ka dito sinilas, pag suot ka sa langit tayong sinilas. Pag nilabog yung tila. Yung sinilas ko isuot. Naulit ko sa di. Ako ba? Uy, bahok kang haplas! Di, libang ko. Ayaw nila pagkuhan kaya manimang haplas. Tumunaw. Pure kuskus. Okay. Yan, unod. Uy. May unod. Ha? May unod. Kisa na yung ipalitan na doon. Ano nagamay ra? Kamera unod. Salamat nga pala. Hindi dahil sa inyo, siguro tuloy na ako hindi makakapasok. Pero kung maaari, huwag niyo sabihin kina Mami at Daddy. Kasi papagalitin nila ako eh. Lalo-lalo na kay Miss Madonna, bububugin ako nun. Kalimutan mo na yun. Yung pangako mo, hindi ka na magbubulakbol ha. Pangako, hindi na. Ben, siyan muna tayo. Ayun. Ayun.
Myra. Kasi gano'n eh. Hindi ba siya ito? Dahil si Madonna. Hindi umalis. May pupuntahan daw na importante. Kumuha kayo ng tubig at banda na pupunasan ko ito. Hindi ko na mag-alala. Nasa tabi ko kami. Bigayan ko na ang bayaran. Ituring mo kami mga magulang mo. Kami, bumalik ka. Bukas. Magpapit tayo. Eh, oo. Ano pa ba kami magsimula rito? May, Dali nga. sa loob kay. Minta sa kita. Pamirat sud. Oo, yung tingin. Bako na dali. Pwede po. Hindi ang naumat ay napamalay buto, mawala ko ni sabaw. Ay, ako maginawoy. Sa akuan, mabanggaan ni mo. Ay, tawag ginawo. Unsa yan ka dahil mo? Maugawan eh. Kapag utong. Pero wala nung tanga. Iya. Abi sa tumbang na iya. Dali daw, Sophia! Kung sa makadiha? Unsa yung mahulog ka? Unsa yung gibaan? Unod.
Hmm. Kitaan mo di. Lagi gusto na. Ha? Lagi gusto nga. Huwag makita na kung naong. Kitaan. Ay, mag-isim mo. Dini na rin mo ni Buntaw. Yan nga po ako. Lapok. Sige. Na mayroon unod. Wala na huwam, anong lusong ugaw ho. Ang lusong ugaw ho, wala na huwam. Ano di hangaw? Lusong. Asa diyan? Wow. Ang sabi doon sa kas, isagi. Magaling raman na. Magaling. Dini buak mo. Wala di man ibuak. Wala na no. Dili ni buak. Pinuwakan naman siguro niya. Agos. Guys, marotam kung gibuak nga butong guys kay buak naman ni kato wa mo to na buak. So ugma na puto tiwason. Dara guys. Labi ko gabi. Dara man na ikulog. Asa may ko. Pura. Bye-bye na guys.